na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. O mo na tingali ning atong gipaabot. Gipaabot na unsa, Joel. Wow, Ay, si Madam, siya na nang nanaog sa hagdanan. Madam, kumusta na sa amahan? Patay na si Don Faustino. Oh, unsa? Dili! Dili! Ela, kalma lang. Ayok labis mong gibati. May mapagbutan ako ni amahan, madam. Dili mahimo. Nanugon siya nga dili siya mo patanaw kung mamatay na siya. Unsa? Unsa ko nang binuang nga, madam? Bao na ang naas ang panugon ug ang abogado ang nahibaw ana. Oh, hala, patay na si amahan. May paway na gyud di ay siya sa dayon. Ela, asa ka paingon? Ela! Panganda na lang mo daan kay nagpaingon na dinhi nga abogado. unya ang patayng lawas niya man. Anha na lang sa taas? Kuhaon na nakaros taga punerarya. Kuhaon ko nang iyang gipaandam na ako nga panghaya. Oh, Ay, Joel, okay na. Okay na. Happy na kano, no? Patay na ang tiguang. Og makuha na nato ang atong bahin sa iyang katigayunan. okay sa ning itabu ah. Okay kayo. Pero makalagot kaayo si Elas, ha? Oo, gid kaayo ni babayhana. Pasagdi lang na sabi. Ug ikaw sa diha, hilak sa doy. Ha? Di maayo nga makita sa bugado nga wa lang gyud tay pagbati ni amahan. Kalma. Relax. Unya na lang ng hilak-hilak. Ako na lang ning ireserba sa haya ang akong mga luha. Tigomon lang una ni nako. Patay na gid si amahan. Patay na gid siya. Ela, mayo kay niara ka sa may lake. Eric, wa na si amahan. Patay na gid siya. O, Ela, nakadungog ko sa gisulti nga nalang dili. Pero dili ka angay nga magpalabis yung kag-o. Tungod kay, daan tang naibaw nga himatyo na siya. Gani, ni ata kay mauna ang kamatuoran, dili ba? Nga mamatay na siya. Pero ano gisakitan mo kung maayo? Ela, Wa ko makasabot sa kong gibati. May sakit gid kaayo, Eric. Muna magdunay bahin sa kong lawas kada tangtang. nahibaw ko. Tungod kay sa tanan na to, ikaw ang nasuod ni amahan. Ikaw ang iyang pinangga. Eric, Pero Ela, malipayon na siya nga may panaw. Tungod kay nakit-an na nimo ang singsing ni Arabella. pero para na ako. Kuwang ang adlaw nga nagkauban mi. Muna gusto pa ko mahibawas tinuod nga pagkatao ni amahan. Ela, i-focus lang nato sa umaabot ang atong mga nahuna o mga plano. Pero okay ra gyapon nga mohila ka, ha? Aron muluag ka na imong debate. Salamat ka nakasabot ka. Unsa kang orasa mo abot ang abogado, no? Niya nam gud ron. Kay patay naman si man. Joel, naginaminam, nagkid ko nga makabati sa akong bahin. Aw, mayo noon. Okay ra gyud nako kung ako'y binlan sa kayutaan ni amahan. Aw, ako sab. Kalapad ang iyang katuban sa ubos. Ako na mumanid sa anak. Hoy, Joel, tabangi ba akong dispatcher sa akong masunod, ha? Uy, ako'y bahala. Yes. Pero, dili ba nga, naaman sa personal nga panugo ni amahan? Nga dili ibaligya ang tanantang masunod? Ay, kabalakan nga na eh. Magkabaligya ta. Sakay-sakayan lang una nato ang abogado. Total, patay naman si amahan. Di na ni makagukod nato. Aw, hinuon. May sakyanan nga miabot. Lili ada sa bintana kung kinsa ang miabot, Joel. Adat. Oh. Uy, ang taga-punerarya man na. Kuhaon na nila ang pating lawas ni amahan.
Joel, mutanaw ta sa patayng lawas ni amahan. Di ko ganahan mo tanog patay, oy. Unsa? Hala no, kay hisog ni mo. Unya mahadlok nang day ka mutanaw patay. Ikaw liad to dito. Anira ko dito sa sala. Aw, anhin lang sa paabot sa pagkanaog ni amahan. No, sir. Tuaras taas ang patayng lawas ni Don Faustino. Madam, mauna sila ang taga-punirarya? Niya sila. Kuhaon na nila si Don Faustino. Madam, may mo pagputanaw ni amahan bisan kadayot lang, Madam Lily. Dili lagi siya gustong doon ay makakita sa patay niyang lawas. Gawas sa taga-punerarya. Pero, Ayaw na ko nung pag-iigay sa mong obe, Ila. Dali na mo, sir. Ela. Ayaw na lang pamugos nga mutanaw sa patayng lawas ni amahan. pero nga rin dili man gusto sa amahan nga mo tanaw tas patay niyang lawas. Joel, naana, ilan ang gipakanaog ang patayng lawas ni amahan. Ilang gisakay anang yayunganan o patay nga higdaanan o. Galutan ako diyo, eh. Uy, dili man makita ang naong ni amahan gud. Nayo, gitabunan man ang tibuok niyang lawas hangtod sa naong ug puting panapton. Ay, klaruha kung siya bagid na. Siya kyud. Migawas man iyang kamot, nagbitay. Aw, patay na giday siya. Ngano kang dili man siya gusto nga makakita ta si ang patayng lawas no? Nagtutingali siya, nga batigid siya gnaong kung mamatay siya. Amping mo ha. Ayuhan ninyo pahilo na si Don Faustino. Madam, Ila, ay pagdool diri ha. Diha ka lang. Eric, Madam, nanawag ang abogado kung ba na siya buwanhi. Way at timanon pa siya sa kamatayon ni Don Faustino. ha? Kamuon ay bahala din sa mansyon ha. O ikaw, Ela. Ikaw naman kitag-iya anang mansyon at timanan na ng imong mga kauban. Kamu di bahala sa inyong pagkaot. Ako na ipahilo na ang haya ni Don Faustino. Unsa? Dili mo dayon og ani si Attorney Felipe? Oh, ugma na siya muanhi kay may atimanon pa siya sa kamatayon ni amahan. Nganong siya mang muatiman ini nga gikuha namin sa taga-punerarya. Excuse me. Mulagaw na mi, ha? kamu na bahala din niya, Eric, Joel, o Welma. Hi si Ella. Ay, tuwa, nagdrama pa. Akong mga pasubo ninyong tanan. Sige. Sige, mauna namin ninyo. Kamu na limpyo sa kwarto ni Don Faustino. Nagit siya man sa higdaanan. Ang nakaya yung kwarto nga wala siya. Nganong mauman akong gibati. Nganong gisakitan makos kamatayo ni Amahan. Amahan, salamat sa imong kaayo na ako. Salamat ining mansyon ni imong gihatag na ako. Unsa man to? Mura mag... Doon ay nahagbong sa luyo ng divider. Wait ako. Unsa man ang naa sa sahog? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!